Uy. Marina! Mata na, uy! May pinang, saan mo na siya? Uy, kamata. Mas may pinang, oh! Uy, ginuho ko. Ay, diri ko. Atas Cagayan. Atas Cavite. Hmm? Ay, pag drama-drama diya. Ay, na diri. Sige, lamig itong buko pa eh. Go na, Mern. Ay, no ko. Dugay mo gidikit tigmata. Tapulan ka, Mern. Tapulan ka nga pagka-person. Alina! Alina, mga pinata. Coffee, coffee, coffee. Dua ka. It's coffee time. Wait. It's coffee. Good sarita. Yehey. So, mag-wait na mag-boil ang water. And let's open this one. Breakfast. We have chickens, pusit, adobo, and egg. Lamos na si Madam, oh. Duli kay gamata. Ano yung gusto nga pari sa coffee, guys? We have brownies and pastel from CDO. Tapos, yay. Tapos, nagpalit sa migambi o buko pie sa Tagaytay. So, tankuha ko na to, ha? Itong buko pie. Wait. Where? There. Pie. From Cecilia's buko pie. Kapit, dulu ko gana nga coffee. Kaya bitong kan bitaw. Yung kagaran ko nung itong coffee bowl. Na ba din? Sa inyo ba? Iba yung Ang na ko isa mo na to. Tagaan ta ka man. Kada ko ganang coffee bowl. Hindi ko ganun dito. Toro mo. Manda na ka na. Okay. Morning. First breakfast. Bye. Eat na us. Eat na us. Yay. Yay. Naan-cake mo. Ay. Oh. There you go. Sabihin ta, lamig ko ni kay Kuwan. Lamig magyapon siya ng kuan. Ano ba? Namatay na tayo. Gislice na din yun eh. Ang gusto is gabi. Kaya ba lagi may gusto mo kaon? Tapos may nangaon. Kasi, dahil ano kasi coffee girl. Ano pala coffee girl. Ginahan ko? Si coffee girl na po na. Ikaw po, Juki ko ba eh? Ano pala basta sa naman ba? Wow! Oh, siya na gyud. Bye, Cleo! Bye! Bye, Cleo! Sleep na, sleep. Ingat ka tayo. Dala sa sleep man. Sleep, my baby, sleep. Pwede siya lulod? Ayaw lagi. Lulod natin. Nagkikuha siya gikaw. Madlok siya. Basawiran kayo. Sa Cavite guys, ay mo pagpabuta-buta kaya mga puste na sa tunga pa. Ongoing pa ang kuhan, kamalit sa puste. Bayad ko. Iwan na prepare mo.
Mangita mi o makan-an na mo. Sige, panggutom na. Ano pagbasa ni Mern? Ituro na. Ano yun eh? Ano eh? Huwag pa yung pasta, linguine. Ay, kanina ng pesto sauce, Mern. Hindi kalitok. So, nami karon sa Contis. Yehey! Wala na siya sa CDO. Promise. Man, isa ani. Yes. Ha? Kanin tulo. Yes. Thank you, Myrna. Nagkuhan rin na bito. Ano yun? Tina, itudlo na lang na Myrna. Na si Yawit diya. Pasta dahil doon. Saan ka pasta? Ito lagi. Kung pesto sauce. Maglasanya. Tapos sige naman tagkawag lasanya. Pesto, pasta pandangas. Ano yan? Linguine pesto. Linguine. Ano lagi na? Pasta pandangas. Spinach canelone. Tapos, Ito yung linguine pesto sauce. ay, truffle man to. Truffle mushroom. Ay, lami ang truffle pasta, di ba? Ha? Bisaya man to. Oh, ay, tagasa ka. Bisaya naman to. Taga-dumagete ko ba? Ay, hi! Hi. Si Diomi. di Oro. Kakagayan. Hi! Bisaya na lang naman. Hi! Ice tea ma. Calamari. Nagduha lang na. Gambas champignon. Basta skip ka mo. Nagupat. Truffle mushroom. Yes. Thank you. One day, dali may bayaran, Mern. Yay! Oh my God! Daming extra rice. Thank you! Pwede po makinig ng tubig. No? Instagrammable naman. Sa last mo, ano ba ito? Mamang papa mo? Hindi nga ata sila. Si Inday, ano na rin? Sarap ba pa ito? Yeah.
Ayaw mo. Apat. Ready to eat na to? Dito to, tatlo singka ito, ano, 5. Ay, dalawa, ano pala, 2, 5. Wait lang, bayad kuya ha. Ayan. Ano ba? Kanam. Mami, sa RM, man.